Hi guys, mayong buntag. Ano na ko'y pagkita kanyo guys, kining utanon nga gabi-gabi guys. Kining gabi-gabi guys nga utanon. Lamian kayo ni guys. Kining gabi-gabi guys, wa ni lutua. Kuha ni siya guys, kanang punuan pa ni siya guys. Lami kayong gabi-gabi guys kay medyo violet ang kuan yang pawa ning gabi-gabi guys. Lami kini guys kay taas yun siya sustansya guys ug mayo ang atong kondisyon sa atong panglawas ni guys ug munik permente kuan kaunon kini gabi-gabi guys. Munik kalanon guys sa makarang tawo sa unang panahon ug nabuhi sila ini nga maong utanon ini gabi-gabi guys. Muna siya tanan guys, yung gabi may pagka-violet ang yang palwa guys. Muna itawa guys o gabi-gabi. Salamat guys sa pagtanaw niyo sa akong videos. Ug ayaw mo kalimot guys sa pag-suporta sa akong channel Jigaro TV ug sa pag-like, subscribe. Salamat.